Hindi siguro ito makita Andre Takloy, oy! Part 2 na ni Juyax! Oh, ngayon ang part 2! Tara! Isa na isa. Kapoy man ko Juyax boy. Magpahuway sa ta. Sige, magpahuwi sa ta! Katulugon man kay Kubay. Sige, katulog sa ta, Dre! Wala na siguro yung zombie diri oy. Wala na siguro, oy! Matulog sa kuha. Di ako po, matulog po ko! Si Luigi jud atong si Buguroon bay. Kay green og suot, green gyud nagdugo. Murag ra sa per. Gani. Boss, atong kidnapon si Luigi para si Mario moadto sa atong baryo. Para silang duha atong makaon. Boss, usa ka man ta pagkuha. Hoy, apil ko dia ha. Basig nakalimot mo nga naapa ko. Binlan lagi ka, apil lagi ka. Ato asang planuhan kung saan na to sila pagkidnap. Kaya dili na sila basta-basta si Mario o si Luigi. Labi na si Mario. Hamis kinang martilyo. Gani boss, gidokol ko gapon ni Luigi boss. Sakit dili. Sakit oy, nalumping gina akong ulo. Merisi, tanga mong ka. Sa sunod gani, careful mo. Di makatamak mo itat. Gani, sila oh. Paghilom, utro po ka. Nagdaster-daster ka, mura ka gasol. Grabe siya. Anong pagdagang istorya? Magplano na ta! Kailan na kayo kaunog karne! Yeah! Sige na, magplano na ta. Ay! Takloy! Murag nakatulog naman ta! Padayon na siguro sa tong gibuhat! Ay, Takloy! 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 Asa mo itong mata to? Julian! Tabang! Buhay ko ninyo ba? Buhay ko! Buhay! Gusto ba yung kinahlan nyo sa kuha? Pero inyo mo ko gikuha! Idukol ni mo ne! Ginawa mo ko yung ikaon! Mga zombie makaya mo! Gitistingan ako paak imong kamot. Ukliog, pait man, dili lang. Boss, green man na nagdugo, green og suot. Ikaw dyan nami, tilaw ka? Tilaw na! Dili lang. Si Mario lang ko kay pula og dugo. Kuya, pagkapilian. Patindugan ninyo. Bueno! Hindi gayon, masali ka. Makabalo lang si Juyax ani! Impas dyan mo! Madoklan dyan mo! Wa minadlok ti Juyax. Kay daghan mi. Siya na isa. Kuya, awan ni mga jumbiya, oy! Murang nga gamay! Paghilom! Kita ka niya akong agtang. Gidukol ning Mario. Gipatahi lang nako kang bubit. Unya inyo mo kong gikuha! Nga si Mario may nasala sa inyo, ha! Na may plano kang Juyax mo nang ikaw ang gipaon na mo. Nice po kaka-outfit, no? Nga naman. Mura kag siya nabili nga version 4! Sabar ya. Kit-kiton ti karon. Hindi ko! Akong cellphone! Ang gidaw. Ano bilap di? Asa ang TikTok ani? Humbot! Kabalo na ka mo TikTok! Kabuloy. Tanawa mi. Kuya, ni mga zombie, oy! Mga TikTokeris mo kayo!
Ayaw pagbuot. Mga new generation namin nga sumbi. Di na may pareha atong mga kulukoy. I-drop niya. Kay may di na mo niyon niya. Naka-right pod. Asa naman katakloy, oy? Gimingaw na ko nimo ba? Pagkitaon ako sa unahan, be. Yung impas ko siyang papa. Ang pusil! Pusil man ni takloy, oh. Purag narag dito sa duol ba? Lah! Lah! Pwede na ko ninyo ba? Pero, isa ko muna dito sa dasmag. Ako sa palanuhan. Kung saan ako pagligtas si Luigi. Ako sa isip ng mga bala. Kung okay pa ba ni? Takloy, abot ako diya. Ligtas mo na di ka. Si Mario! Tuara! Wow! Yuhu! Magpula ko ninyo! Juyak! Eh! Yes! Nandiyan si Juyak dyan! Ha? Eh, wala na sila! Super Mario! Asa ka tulong agad to sila? Ay! Tara sila! Ano niya ako tanawan, ay! Luigi! Sila sila! O niya, kinali ka kung tanasin niyo, ha? Luigi! Sila sila ba? Ah! Kaya na ni mo na, oy! Pwede kaya ayaw ba? Ikaw ba gitabangan? Sige na lang, oy. Ako na lang ipusil! O di ba? Kaya na ni mo! Kaya si Mong Nong! Hangapit pa ko na pahamak sa imo, ha? Tara! Mabuhay pa ba na sila? Napapay first ring! Hanggang sa muli! March me na po!